Gay. Pakang tutun. Ano ko sa ero? Nay, pagkaon ko ng sito. Limon. Wala tayo ng uguya sa unggoy. Lala. Donkey. Tumbling yun. Bang. Yan yung on rin na basta guplan kagwan niya na. Mukhang baka na day. Gansa day. Bang, sipang gansa. Kisi-kisi uy. Tigba. Dakpan sa ring. Murag yung daog luto si Mingming ba? Nadama yung iro pa. Tiger. Uwang tiger. Nga na ako na paghadlok. Dagan. Wow. Nice kay dolphin, no? Maayo pagka-training sa dolphin. Hero. Si Brownie ako sa game ambak pa. Excited kayo siyang taman na. Excited kayo mga taon. Bang. Sinumbagay ang iring kong iro. Ipong iro yun. Sumbong nihilak. Sumbong sa amo. Grabe paro to. Kabalo mag-skate ba? Wow, galing. Pagdawat. Dali siya masugot yung tagaan sa dako ba? Wow, gusto niya parehas naman. Bang, lingkuran. Kuraptan si Miming eh. Samukan kini nga langgam. Awa lagi niya ba? Gusto siya mo kiss. Ka-sweet pa doy. Wow, hindi ta sa iyang kabayo eh. Puti kayo. Walang sayaw ba? Pagka nice.